Okay mga katugsok na nasa gono mo hatag og usa ka national kan awit diha kaninyo kining kanta ha. Team song nako sa unang banahon sa ako ang mga gilikanan sa kaayo sa ilahang pagkatao bahin sab sa kuan love ko ni siya gitawag og love istorbot. Mao ni siya mga katugsok ha. Love istorbot pero ang ato ang katungod dili gid angay nga hilabtan ug di sa taangay manghilabot sa atong isig katungod. Istimental. Okay mga katugsok, mao ni ako ang buhaton sa karon akong ipakita kaninyo. Usbon ako daghan ug daghan nga daghan gyud kayo salamat kaninyo. Ako ang mga subscribers ug mga followers ingon man sa nagsuporta diri kanamo. Sa tanan yun, sit out day ko diha tanan sa ako ang mga followers ug subscribers ug mga likers ug uban pa nga nagsuporta sa ako ang channel Tutong Tugsok TV ug sa among main Janwa Mix TV Tres Buhakak ug ingon man sa ako ang kauban Jingles TV ug ang Alimukoy Tres Buhakak ug sit out sa nako diay si Katbin TV nasa channel mga katugsok. Okay, kamo na bahala ha. Kini kang awita pagpaminaw sweet music. Kisukan pa kini sa unang panahon, ang karungganan gi mahal antod karon. Apan kini sa uban nilang gipabahandi, labaw pa sa bulawag sa laping. Yes! De makatupong ang kwarta o bulawan sa ato ang kagamanan. Apan ang kakabos dili angay nga tamayon. Kinibilin hun man bisan ubos nga sudungon. Apan kung dangutan ang iyang binuhatan, daghan ang musaway sa iyang kadungganan. Tinuod na mga katugsok. Kadungganan, bilinhon ang hiyas sa atong kadungganan. Mahalunta ang tagsa-tagsa, dili ta bulingan sa atong karungganan. Daghan ng mudaig sa gwapa o gwapo, ha? Siya kaibgan kay anindot man silang tanawon. Apan kung dautan ang iyang binuhatan, daghan ang musaway sa ilahang batasan. Kadungganan, bilino ng hiyas sa atong kadungganan. Mahalunta atong ampingan, dili ta bulingan ang atong kadungganan. Daghan ang mudaig sa maayong batasan, kininindot siyang sudon kay maayo man. Pan kung dautan ang iyang binuhatan, daghan ang musaway sa mangilad niyang batasan. Batasan atong ayuhon,
para kitang tanan mahimo nilang daygon. Ang batasan nga dautan, ampingan ta para di ta nila masawayan. Kini sa karaan og bag-o nga panahon, pwede ni mong himuon ang batasan nga ligon. Ang makaayong makapadaig sa mga tao, ang pagbuhat ragyong maayo diha kaninyo. Ang kadungganan atong ampingan, mabata kag tiguang atog yung ampingan. Ug mahalunta atong ampingan, dili ta bulingan ang atong kadungganan. Okay, mauna siya mga katugsok, no? Nya na ay nisagol, no? Na nisagol, mauna siya ay ato ang kadungganan sa ato ang pamilya. Karon ang sagol mga katugsok mao'y anak sa bungot sa ok-ok. Oh, nakita ang mga katugsok, mao na siya ang akong tugsok in. Akong bata na mga katugsok, ayan mo kabalaka, kay ako siyang gipadungog sa akong kanta para nga makahibaw siya nga ang kadungganan ug ang atong batasan sa batag usa basta maayo ta mohatag sa mga tao, may sad sundon sa atong mga bata. O, kinsa katong naminaw nga nagtan-aw sa ako ang salida, ang impingan nato ang atong tagsa-tagsa para sa tong pamilya, ang batasan ug ang kadungganan maura man na, no? Bungot sa ukok na tong. Okay, daghan salamat sa nagsubaybay sa ako ang salida ug mag-subscribe. Ingon man sa nag-follow sa akong salida ug nagsunod sa amo ang main yod sa salida namo Janwa Mix TV Tres Bokak ug sa akong channel Tutong Tugsok TV. Daghan jud kaayong salamat kaninyong tanan. Oh, ay kablaka kay kamo i-set out na mo tanan sa ako ang channel, sa ako ang mga followers o subscribers. Oh, set out sa ko diha sa gawas di ay ni Bentong Laya. Ako asang suod nga barkada nga taga diri yun sad mismo sa mua, nagsubaybay sad sila sa amo ang salida Tres Bokak. Ngon man sa kong channel, set out na ko basta iyang pamilya tanan. Okay, daghan salamat ug God bless kaninyong tanan. Kudi ay Tugsang